Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 6. Gitigom ni Jesus ang 12 ka mga tinunan og iyang gihatagan sila gahum og otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios og mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalagbisan unsa, sungkod man o bag o pagkaon o salapi og bisan ganig ilisan. Bisang asang balaya nga kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura, og bisan diin nga dili kamo dawaton, biya ni anang lungsura og taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinunan og miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita o giayo nila ang mga masakiton. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.